grupo sa mga bisdak nga barbero sa Sugbo mihatag og libreng tupi sa mga tinun-an sa mga pampublikong tunghaan isip ilang ginagmayng tangpo sa Katilingban. Ani ang report. Ang buhok naghatag og dugang katahom ug kaambungan sa tao ilabi na kon gipahaom kini sama sa mga tinun-an sa eskwelahan aron neat and clean tan-awon. Mao kini ang gihimo sa grupo sa mga bisdak nga barbero nga dunay dili moabot sa 40 ka mga miyembro. Kinsa nagpahigayon og libreng tupi sa mga tinun-an sa Mabulo National High School. Sagad sa mga tinun-an, ang lalaki taas na ang buhok. Gusto man nila magsigig patupi pero walay kwarta. Ug dako sab kaayo og tabang kanila ang free haircut. Salamat sa inyong tanan na inyong may tabangan sa pagtupi. Matod sa mga barbero nga, nagsugod lang sila sa kamayng miyembro apan sa ngadto-ngadto inanay silang nidaghan kay interesado naman usab ang mga kauban nga makaserbisyo. Murag gaan guys pamati. Labi na nga ang mga principal ug mga staff diri sa eskwelahan magpasalamat sid sa mga serbisyo nga kami mo offering unana. Perting lipaya sir. Kay ngano bisag inani lang ni pinaagi sa libreng tupi nakatabang ita sa atong mga estudyante. Giangop sa tunghaan ang serbisyo sa mga barbero ngadto sa mga tinun-an. So kani siya nga para na ko opportunity nin sa mga bata at least maka free haircut sila. Okay, then as a teacher in hairdressing ba, mo matter man good ang grooming sa mga bata. Then I believe that hair is the crowning glory jud sa tao. Samtang doon na usay grupo nga miabag sa pagbintina sa kapsay sa gihimong kalihukan. Sustain namo ang community service namo sa ACRO in behalf of other groups. I think this is the first nga gihimo diri sa Cebu, if I'm not mistaken. So, dako tag pasalamat ani silang grupo. Kauban si Cufer Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.